Mga sinakong bugas, dilata o uban pa mga basic needs alang sa mga apektado sa bagyong Rolly dito sa Bicol Region, gipadaan na sa Police Regional Office 7 uban sa Philippine Navy o sa OFAB. Apan giangan-angan lang una ang pagpatabang sa clearing operation sa usa ka katus ka mga pulis gikan sa Central Visayas. Kini aron nga mahatagan og pagtagad ang pagtigom sa mga hinabang nga alang sa mga nabiktima sa bagyong Rolly. Aniya ang report. Kini ang 500 ka mga sakong bugas nga gipangkarga sa kapulisan sa Police Regional Office 7 ngadto sa barko sa Philippine Navy alang sa mga grabing napiktuhan sa Super Typhoon Rolly sa Bicol Region. Gawa sa bugas, anausay niripak ng daan nga food pack nga gilangkuban sa mga dilata, noodles, tubig ug kagamitan sa pagluto. Sumani Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro sa PR7 nga pasiuna pa lang kining tabang. We would like to thank the overwhelming support sa atong mga kaigsunan diri sa Sugbo because much of the donation are also coming from mga private people from the Sugbuanons. Katambayayong sa programa sa kapulisan ang Philippine Navy, Office of the Presidential Assistant for the Visayas o pribadong individual nga mihatag sa ilang ayuda. Miabot sa kapin sa 1 ka milyon ka pesos ang kantidad sa mga relief goods nga napadala ngadto sa Bicol. I hope, let's hope and pray that it will not affect the journey of our ship. We are sending 500 sacks of rice in our partnership with Cristina Lidino Foundation. Thank you for making this possible. Samtang ipadayag sa Pangulo sa Kapulisan nga wa lang una palargaha ang usa ka gatos ka mga pulis nga motabang sa clearing operation. Gipatutukan una ang pagtigom sa mga hinabang nga magamit sa mga biktima sa bagyo dito sa Bicol Region. I was directed by our Chief PNP that we concentrate on relief operation, while the 100 team that I already prepared was hold on standby. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak.